Lucas Kapitulo 20. Og nahitabo nga sa usa sa mga adlaw sa nagatudlo siya sa mga tawo sulod sa templo og nagawali sa maayong balita, dihay mingduol kaniya ang mga pangulong saserdote og ang mga eskriba uban ang mga ansyano. Og sila mingsulti nga nagaingon kaniya, "Saysay kami, tungod sa unsa nga pagbulot-an nagabuhat ikaw niining mga butanga. Kung kinsa man ang naghatag kanimo niining pagbulot-an." Og siya mitubag og miingon kanila, "Ako usab mangutana kaninyo, og usa ka pangutana, og saysayi ako. Ang bautismo ni Juan, gikan ba sa langit, kun gikan sa mga tawo?" Og sila nagatulutimbang sa ilang kaugalingon, nga nagaingon, "Kung mag-ingon kita, gikan sa langit," magaingon siya, "Ngano man nga wala ninyo siya pagtuohe. Apan kung mag-ingon kita, gikan sa mga tawo, ang tanang mga tawo magabato kanato. Kay natino sila nga si Juan, maoy usa ka manalagna, og sila mingtubag nga wala nila hibaloe kung diin gikan." Og si Jesus miingon kanila, "Ako usab dili magasaysay kaninyo, kung sa unsa nga pagbulot-an ginahimo ko kining mga butanga." Og misugod siya sa pagsulti sa katawhan niini nga sambingay. Usa ka tawo nakatanom og usa ka parasan, og gipaabangan niya kini sa mga mag-uuma, og milangyaw siya sa laing yuta sa hataas nga panahon. Og sa tingbunga, gipaadtuan niya og usa ka ulipon ang mga mag-uuma, aron siya paghahatagan nila sa bunga sa parasan. Apan gihampak siya sa mga mag-uuma, og gipapauli siya nga walay dala. Og siya nagpaadto na usab og usa ka ulipon, og kini gihampak usab nila, og gipakaulawan, og gipapauli nga walay dala. Og nagpaadto na usab sa ikatulo, og kini usab gisamara nila og giabog sa gawas. Og miingon ang Ginoo sa parasan, "Unsa ang akong pagabuhaton? Pagasugoon ko ang akong anak nga hinigugma." Tingali ilang pagatahoron siya. Apan sa hingkit-an kini sa mga mag-uuma, na nagtulutimbang sila sa ilang kaugalingon, nga nagaingon, "Kini mao ang manununod. Umari kamo, patyon ta siya, aron ang kabilin maato." Og ilang giabog siya sa gawas sa parasan, og gipatay siya. Busa, unsa ang pagabuhaton kanila sa Ginoo sa parasan? Muanhi siya og magalaglag niining mga mag-uuma, og igahatag niya ang parasan sa uban.